Mayong buntag, mga igsuon, ni anami karon sa Nazareth, ang lugar kung asa nagdako ang atong Ginoong Hesus. Ni ako sa tunga karon sa balay ni San Jose, kanang naay tower nga nahimo na karong simbahan, ug sa balay ni Mama Mary, diin nahitabo ang annunciation or ang pagpahibalo sa Anghel Gabriel nga siya magmabdos ug mauna si Jesus yang giburos. Gihimo na karong Basilica of the Annunciation. Mga igsuon, kabalo ko, gusto ta nga ang atong pamilya mahimong balaan. Ni ay gitudlo ang Holy Family kanato aron matumana sa atong pamilya. Kini ang pagdisiplina sa atong mga anak nga nasayop. Kita manggod kasagara kung masayop atong anak, ang atong ginagamit ang violent nga pamaagi, aggressive nga pamaagi, kasaba, bunal, kulata, sipa, singgit. Mga isunsultian ta mo, kung ang Holy Family lang atong basihan, sayop ta. Sayop ta. Kay si Jesus baya, katong nawala siya for 3 days, wala be gyud nila kasabe, gikulata, gibunalan si Jesus. Nipadayag lang si Mama Mary nga naguol sila nga nawala siya. So dili dia imposible nga atong madisiplina ang atong mga anak ginamit ang assertive or ang pagmaymay, ang dialogue nga kalma ug dili violente. Naabitaw ko yung classmate sa una. Sa among grupo, hawod kaayo, sige kakitag sumbagay, sige pangulata, kahadlukan siya kay isog. Pero pag bisita nako sa ilang balay, mura siya itoy dito nga inosente kaayo. Walay kalaban-laban kay di ay pag-share niya nako ingon siya ang akong papa salbahis kaayo, makasala mi bunalan kog sundang. Imagine sundang. So karon, nadisiplina ba ang bata ginamit sa atong violente nga pamaagi? Dili. Buutan lang na sila kung naa sila sa atong atubangan, pero kung wala mo ginikanan nga isog kaayo nila, sila na po'y buli, sila na po'y hawod. So atong tang awaton ang pamaagi ni Jose ug ni Maria sa pagpadako ni Jesus. Mubadlong ta kay nasayop sila, pero sa diniyos nga pamaagi. Sakto ug Kristohanon. Kalma, dialogue. Dili na imposible. I tell you. Okay? God bless. Saint Joseph's house and Mama Mary's house. Shalom.